Kamu tara ma'am? Dawi ko. Lasa. Pandawi, 100. Hmm? Weekly lang tagi ha. Ah. Makal. Halos mandani dong ba? Ah. Tapos ang luyo sa mandani. Okay na. Okay. Ada kelingawan na diha. May vaccine. Ditsura mo na dito no? Pwede na ka muli pag dili pabalik. Balik. Ah. Ay, Kung ka dito, layo na kay ka. Airplane ma'am. Hang ano man? Libre sakay na ko ron ma'am. Kung ano man? Nag-vlog ra ko ma'am. Ha? Nag-vlog ra ko. Oh, thank you. Thank you. Ayo. Ma'am. Safety good.